Hello guys, kumusta? Ay, cellphone hapit na hulog. Ay, kuyawan ako guys, hapit na hulog akong backup phone. May lang gan ikinagunitan pa. Anyway, mainit nga kahapon no kanatong tanan aw kaudtuhon pala no kay alas 12 na ko ni siya gihimo nga vlog guys. Grabe gyud ka utong tutok no, grabe ka igang guys mo nang naghukas ko no. Bro, tabon lang nako sa ina guys no, para di kay maklaro. All the way from Tubay, Agusan del Norte guys. Grabe kaigang dere. Musta man ang panahon sa inyong nahimutangan karon guys. Ikaw bagikan sa Amerika, I'm sure igang po di ano labi na sa California. Kay nahitabo ang sunog. Apik-ipik to na baga kini sa climate change guys no. Anyway, ang inyong madunggan is drama nga tanang bakak ikaw ang tinuod no, and we are now part 12. Ang niagi guys no atong nasayra nga nakigbuwag na si kuano si Piolo kang Sara o gipasusi ni Lucy guys no kung nabay na basig na mawala ba sa mga sa balay ni Sara mo nang gipasusi ang iyang mga gamit guys. So inana di si kuan Piolo guys no murag nawala na siya pagsalig yun sa mga tao no, pamati niya murag madudaho na ug iya na lang gipasusi ang iyang gamit no basig na ay mawala sa ilaha. Guys, tinuod bagang chismis no nga si Piolo is bayot or what basin og napayla yung hinungdan jud guys no nung nakigbuwag si Piolo no kasara matud pa niya nagmahay siya no nga siya ang iyang nauyab. Og sa pikas bahin atong nasayaran guys nga ang mama ni Sara pala no is grabe ka playboy no kay daghan pala ni uyab guys sa dalaga pa. Ika 20 na kuno niya nga uyab ang iyang amahan ang papa ni Sara, grabe guys. So kay lagi kay beauty queen no di man yun na makuan makaila sa kuan guys no sa beauty queen nga daghang jud sila mga admirers no makaila tawag na daghang sila mga admirer guys di ba kay beauty queen lagi mga gwapa di ba pero ila mang ipahimos lang ang ilang pagka beauty queen guys no mo nakauyab og daghan. So inani po diha si Sara guys. Tinud baga ay lang istorya nga like mother like daughter pero nasayra na to guys no natunadunggan nga murag dili si pareha si Sara no sa iyang mama guys nga playboy daghag equals. Og magbasa ta guys sa inyong comments sa part 11 matod pa ni kinsa ba ni guys sang i-open no kahinay ang internet. Matod pa ni Rocky Vlog 3553. Hello Lods, hello din sa iyo Rocky Vlog 3553. Ingat ka po palagi no kung saan ka man naroroon. So man to guys no ang sa part 11 o karon di na ta maglangan ato nang padayon guys no upat ni ka episode guys ang inyong madunggan. And again this is sa tanang bakak ikaw ang tinuod part 12. Happy listening. You love me? Yes, and I always will. Oh, gitambos mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaat kang nadili mo biya. Gipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagbatag ko pa. Huwa ka na. Pasaylo ako. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw ba kini? Ako, Sarah. Nagpagitapay ako nimo. Mahal ka. Salamat. Sa tanang bakak na imong kibabati pa rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod ko, mahal. Timaan sa kumakayapang nagumpan mo. Iwan na niiniyag akong kahintang sa imong pagbiyak. Don't you see that now you've gone and I'm left here on my own. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. See that now
and I'm left here. Tapos na, Ma'am Imelda. Humana, wala kayo nawagtang sa mga butang. Okay. Labing maayo. Tungod na, ma'am. Tugutin lang ko nga magpasalamat ko sa imong kaayo. Pero giabusahan mo. Pues, pahawa. Ma'am. Makalakaw ka na. May kong ibilin, ma'am. Sobre? Sobre, ma'am. Unsa may sudanin? Gamayng kantidad na silbing pasalamat ako sa inyong kaayo. Kwarta? Pila may kantidad? 20,000. Giinsulto ba ko nimo, Piolo? Ma'am? Nganong tunulan man ko nimo ni Ana, ha? Wata ka pa ba nga? Unya, tunulan ko nimo ni Ana? Kuwan, ma'am. Kuha, nakaminos ka na ko, ha? Sorry, ma'am. Shit nimo. Makabiya ka na. Sige na. Makalakaw ka na. Gihingin lang na siya ni Mami. Salamat, ma'am Imelda. Sorry nga nakahasol ko ninyo. Dili na kinahanglan nga mangayo kapag sorry. Makalakaw ka na. Ma'am. Mula ka ulit siya. Ihatod na na mo sa gawas, Piolo. Punyeta. Nganong ihatod man nimo sa gawas, ha, Lucy? Unsa siya? PWD? Kuan, ma'am. Silbing panamilit ba? Pagpuyo. Oo, ma. Sige, arin ako, ma'am Imelda. Lucy? Sige, padanghit. Lakaw na. Oh. Lucy? Naunsa ka? Ay, Nihila ka? wala man lamang. Unsay wa lang? Wala bitaw. Ang lugmaw ka ng luha nimo? Ay, Ihila ka? nawili lamang ako. Kaysa imong gikawilihan mo? Nawili lang ko kang Piolo. Oh, mao ba? Nawili ka. Gusto kang mukuyog? O sige, kuyog. Layas! Ma'am Imelda? Ito lang ko magpaabot hanggang Bible sa gawas. Si Sarah. Nasa ilang bultahan. Nagbarok. Mananghibag ako. Pero pasinog. Masuko pa si Ma'am Imelda. Babay na lang ko niya. Nihunong siya. Huwag nibabay pa. Buang ka. Hangdaw ka. Nagto ka mawili ko nimo. Shit nimo. Layas. Huwag magkawid nimo. Punto kang dako hangdaw ka. Hinay pa kayo kami lakaw. Buang ay. Pagpahawid kitingali. Bahala ka, Oroy. Dili ko mahawid ni mo. Tuwa na siya. Habit na mabot sakit. Uwa na siya mulingi. Nihunong. Nihunong siya smigit. Mulingi uta siya. Mulingi uta. Uwag pagpalingi. Iyan ang aplihan ang kita.
Mahinay na siya gawas. O, nitanaw siya. Di babay siya pag-usap. Buang. Hanggaw. Layas na. Ayaw na pakita pa na ko. Ayaw na. Nagawas na gid siya. Gisira na gid niya gid. Hanggaw yun. Nidayon yun. Kay Sarah? Oh. Uy, Lucy. Hala, day? Naghilak ikaw? Unsa? Unsa naghilak? Klaro magkaayo naghilak ka? Hala no? Basta pamanggalan ng mata ni mo, ah? Hanggaw sa naong ni mo. Gisubawan lang ko. Hala? Kabantay ba ko ni mo, day? Kabantay sa unsa. Kabantay ko ni mo. Nga nagsikag tanaw kang piyolo nga ni Biya. Kakita ka? Ala ka kita, oy? Bagag naong. Wa gi uaw. Sala, nga naman, day? Wa gani mananghid. Aw, ah? Hala? Kinahanglan ba ba na ay manangiday? Nga imo magkahatong palayason? Lucy. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Hindi area. man makontak si Please try Bible. your call later. Asap ka siya. Yola! Uy! Lucy, din ka agi. Hala, dili ko, agi. Adi ka sluyo. Oh, Ni gawas maga. haligawas ko, aron pahibawan ko, ha? Ikaw ba, pahibawan ka nga? Si Sarah ba? O nga naman si Sarang. Nalipay na siya nga may hawa na ko. Dawala, uy. Nagahilak man ta. Nga nung naghilak man siya. Basta kay More ako nakita. Naghilak si Ja. Ay, basin og nag-aaway silang Ruben. Ana, mao ba? Oh, tingali. Ay, lain maguto akong pagsabot sa iyang paghilak, God. Kaya sabi pagsabot nimo. Nihilak siya, ha? Kay dili siya gustong mahawa ka. Dili tingali, Lucy. Kaya ako mismo, nakadungo man sab nga gusto siyang mulayas ko diri. Og laki pang iyang mami. Gusto pod nga mawa ko diri. Aron di ko makahatag og konsumisyon sa iyang anak. Ala, pastilan. Ala, oy, basta kailain ko ng akong pagsabot. Klaro kaayo, oy, kakakita man ko niya. Naglantaw man si Ja nga. Naglakaw ka pa ingon sa gawas. Wala man ka diduol niya. Wala man ka mananghid niya. Ay, wa na lang, Lucy. Kaya tingali, sakitan ako sa mo. Oy, yolo. Sarah. Anak, nga na bang niya ka man din sa kwarto? Og nagbukod ka sa hapon. Biyahe yun ako, mi. Mahigibati ka ba? Wa, mi. Pagklaro, mahigibati ka ba? Biyahe lang una ako, mi. Please. Ano lagi? Mami, sadoy. Biyahe una ako ba? Gusto ko mag-inusana. Sarah, Biyahe na ko, mi. Biyahe ko. pasap talagot una ko. Nga na bang ingon ng imo kahintang ha, Sarah? Ngano? Nganong mihilak ka? Huwag sabihin hinungdan. Gusto lang ko buhilak, mi. Kaduog ka. Gusto ko buhilak. Sarah.
Biyain lang una ko, Mi. Please. Ngano lagi? Mami, sadoy. Biyain una ko ba? Gusto ko mag-inusana. Sarah, Biyain ako, Mi. Biyain ko. pasap talagod una ko. Nga bang ingon na yung imong kahimtang ha, Sarah? Ngano? Ngano mihila ka? O sabi hinungdan. Gusto lang ko buhilak, Mi. Kadungog ka. Gusto ko buhilak. Sarah, Please, Mami. Biyain ako. okay. Mugos. Pero pasabta ko ha. Unsay hinungdan ng imong paghilak, ha ba? Pasabta ko. Sige, biyaan ta ka. Gusto kong buhilak. Gusto kong buhilak. Misuro ka nga akong dugo. Naglakot ko. Salamat nga nakainom kong pugnaw nga tubig. Naglagot ko ni Sarah. Pero dili mahimo nga ipakita ko na kaniya nga nasuko ako. Dili ko gusto mag-uol siya. Pero nga nung mihilak siya, o sa hinungdan siyang paghilak. Ayaw ko palaguta, Sarah. Ayaw gayod. Gihinginlan ko na ang tao nga naghatag kanimo og kaguol. Tao nga way baruganan. Og dili man tigong mutuman og saad. Milayas na si Piolo. Unsa kay nalanganan ni Buloy, Piolo? Mot lang ka, Lucy. Nadugay man. Ay, uan ka na, may ipangutana lang ko nimo, ha? Unsa punta ka na? Ni imong pagbiya? Unsa man gayo hinungdan? Alikay lang ko, Lucy, nga di na masakit ang kasing-kasing. Shalan? Alikay lang ko, nga di ko masakit sa kasing-kasing. Mao ba? Ikaw ba sa akong lapit? Imong hinigugma, makiguban og laing laki. Nanaw pagsini. Sa may bation nimo. Piolo? Kaya mo nga. Magnanao kasi mong uyab nga. Magkuyog sa laing laki. Ay, daan pagkit ka, nga mo na hinungdan nga mo biya ka. Daan pagkit ko. Di masagod pa to ni ako kasing-kasing, Lucy, nga dili mo pati kasakit pa. Ay, kasabot ka ayo ko. Ay, Piolo. Unya, di ba sa ko gusto makidlang tugi. Kaya naibaw ko nga si Ma'am Imelda. Mula ba siya nga na? Tungod kay iya magpinanggas si Sarah. Dili ba? Tinuod kayo na, do, Piolo. Hinungdan bitaw tingali nga. Spoiled gid ka ayo na si Sarah. Kay sobrang man gid kay pinangka. Dili gid gusto si Ma'am Imelda nga muhilak ng iyang anak, do. Dili siya gusto nga dunay muhilak or mupahilak sa iyang anak. Naning ka mo tamasad ko. Kung sumay mo, gi-adjust ko ba ya ang kinaiya ni Sarah? Kana gid, Piolo. Hinahanglan nga maantigo bitaw mo adjust sa kinaiya ni Sarah. Kay kun dili, mo islag ka. Gamay lang ni mong sipiat. Dahil kasuko. Kuri? Mabitan ang islag ko. Pero, mangutana ko nimo, do. Unsa ka na, Lucy? Bisan sa kinaiya ni Day Sarah, Shalan, mahal mo ba siya? Lucy, Eh, nangutana lang ko, ha? Mahal mo ba siya? Lisod to pagundo, Piolo, ha?
Lisod bang tubagon? Lawom ka magkaayo upang kupaw. Baw ka, bisan pa siyang kinaya. Pero, Pero unsa man, do pilo? mahal ko gyapon siya. Wala, oy, do pilo. Mahal ko si Sarah. Do pilo? Bihila ka? Naluoy lang ko sa pagkasing-kasing na ikog mas babae nga wa maghatag og pili. Do pilo, ha? Malas lang ko, Lucy. Malas lang. Itaw no? Pero, maugitingali na yung kinabuhi. Doon ay kalampusan, doon na siya kapakyasan. Ay, maukit tingali, do pilo, ha? Marang ako, gamaman ko lang akong kagalingon. Nga, sa matuod kong guma. Wa makakitang binuhat. Amaunta ang bugtong sukli sa akong matuod ng pagbati. Do pilo. Oh, Hoy! Ala! Chalan! Mao na lang imong sakyanan! salamat. Kaya niya nas baybuloy. Ana! Ani, nagayod si Buloy! Ay, nananaog na! Bay, lagi kas gawas. Saan na mi? Saan na niya? Paabot ka ni mo, bay. Yan ang akong duha ka bag. Si, Hmm. saan? Gingilan niyo sa bay pilo? Ay, kinila na si Johnny Mamilda! Patay ba mo ni? Kanya, Sarah. Alam nga ko na bay. Wala natin mayo mo, bay. Palayo anta. Aron dito magkahatag og kasakit ni Sarah. No, ikaw pinaglatag ka sakit. Sarah di ay, wa labi og sukang apdo inyong relasyon? Wala saba ka da Buloy, oy? Nga nagutawon, nga doon na may suka! Ay, pasabutan na. Nga, katag kaslom sa ilang relasyon taon. Ha? O nga nung doon ay masay abdo? Kasay yun ba yan, oy? Kauluga na, mapait ha? Mao na ibuot ng pasabot ang apdo, mapait. Nya, ang iyang gugma o ang ilang relasyon ni Day Sarah, gisukaan sa kaaslom o giapduhan sa kasakit nga mapait. Bitaw Buloy po no, sakto! Nya karon bay, saman, hawa na ka diha. Asam ta padung ron ni, ha? Asam ta puyo ron ni. Mangita pa, bay boy. Oh no! Asa naman kini si Lucy? Lucy! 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 Ito bagay. Sa motor niya akong sakot. Lucy! Si, dungo ka, doon nawag di mo. Ah, Chalan? Lucy! Hala patay ka talinis! Si Ma'am Emilda! Ay, diha una ka mo! Sige, bye-bye, bye-bye! Eh, kumusta ko siyang bao? Nasa ang tani ba? Tara, Asa mo tani? tara. Asa ta padungan ni? Ha? Kuan bay. Asa ta padung? Uy! Asa man? Wa pa lagi kumaybaw. Ay, husto! Adto ta niyan? Unsa? Unsay adto ta niya? Ay, ako'y diskarte yan eh! Shit! Magsigiring ang cellphone. Pero huwag mo tubag. Ay, Sarah, nga nang di man yun ka matubag, ha? Gusto kong klaro ang atong relasyon. Dili kay half-baked na may bihis, may bino. Asa mo ka mangita ng relasyon na, uy? Ay, saka ano kung bisitahon ko na lang siya.
Unya lang gabi. Pero karon, ay, di magyud siya motubag. Ay, magsigring ang cellphone. Ay, Sarah! Shit! Bay, Mm. anong niyata dali? Kuan, maurasan niyang kasabtangan ni mga butan, bay. Kinsa na bay? Ay, suta. Tapos na, sunod. Nauna. Kinsa lagi ning bahay bay? Pabot lang. Kaya sa nga niya eh. Tingali ni tao? Na, ako'y ganun tawa. Oh, na eh, pinindora eh. Dayon mo, Piolo. Risa? Kinsa lagi ning bahay bay? Pabot lang. Kaya sa nga niya eh. Tingali ni tao? Na, ako'y ganun tawa. Oh, na eh, pinindora eh. Dayon mo, Piolo. Risa? Dali, suot mo. Thank you, Res. Salamat. You're welcome. La, sorry gid kaayo ha. Wa pa jud ko mahuman og limpyo. Nadabagan ka na mo. Ayaw lang uy. Lingkod sa mo. Piolo buloy, tiwason ko sa limpyo ang kwarto ha. Ay, tabangan ka na mo. Gamay na lang kay kuwang uy. Mahuman na to. Magkapahimutang na si Piolo. Ay, ikaw. Ako magkapahimutang? Kuan, bay, Piol, kanang kuan ba, kining pagkibaw na mo, anak ko nga, kuan, mapahawa na ka. Nya, pakawa ka sa kyanan, nawag kong Risa, paibaw ko nga, mahawa ka sila, Tara. Mao ba unya bay? Nangutana ko niya, kung asa ka mobalhin og puyo, nya nangambot man siya. Mao to, nihangyo si Buloy nako nga wa bay sarang kaabangan diri, dapit sa amo aba. Nitubag ko niya nga doon na. Mao ba? Boarding house man niri. Unya ang caretaker ani, kaila sad nako, si Nanay Huling. Mao to gihangyo nako nga wa pa may niabang ani, temporaryo lang sa nako nga okupahan nimo Piolo. Uy, kung mao salamat kayo, ha? Kana ha kun makauyon ka. Mauna ba yun, nagana lang ko daan ba, kay nagtuwa mo yun ko nga, buhawa ka dito, asa mo ka paingon. Bawo na ko nga, wakay sarang ka, balhin ang taon mo, nagana lang ko. Bay, salamat kayo bay, ha? Salamat kayo. Asan napita dere? Kana o, mao na nga room. Pwede mo tanaw? Sige, dali. Sabi ba, kayon ka? Okay naman kayo. Double dick. Bitaw, no? Pwede diha, duha ang moabang. Okay kayo. Bay bulay, kita duha. Ngano katawa ka Buloy? Ay, bida sa demo. Seryoso ko, kita duha. Ay, kay peligro kayo. Ha? Sa peligro? Anong peligro? Masaon sa? Bitaw, nganong peligro man oy Buloy? Adi ako ba nga, basig madibilop ko. Buang biyan yun. Badibilaw saon sa? Gali mo bayos ko ni mo do. Bida sa nimo eh. Pagkabuang Pagkabulong mo yung lubot. biyan mo. Ay, ginoo ko nimo Buloy, puro ka lang gid komedya. Ay, posible ba, di ba? Pagilom ba yun? Pagilom niya. Riz mo, abang ko. Asa na to ikita kanang imong kailang ngingalan og nanay huling nimo? Ay, moari to karon. Ako tong susultihan. Gusto ka makigsulti niya? Yes, Risa. Sige. Tiwasan sa nako limpyo, ha? Nga nung ikaw may mulimpyo? Ako ra magud ang iyaan si Nanay Hulinggod, ang caretaker diri. Mao ba? Mao nga tabangan lang pud nako siya.
Ay, salamat kayo ha. Ay, lamat unsa mo kay mura mag other side of the moon. Unsa ka? Kung wala ka pa tingalig, mura ka rin ko sa atong office. Samtang mangita pa og bay. Ha? Pwede rin sa status ka pilyas cute. Diba nagkumunto ito? Hanggang sa ano. Ang ako ba nga, mapahimutang na yung maluoy kay katao na eh. Salamat kayo bay. Karon, ang pungutaan na ba? Kalimtan mo, Sarah? Ang imong may queen? Ha? Ay, Piolo? Kalimtan mo na ba, Sarah? Oh, lo mo pangupaw mo rin tabay silang kulas basing sa una. Bay, dili sa inyo ang pag-ikalimot ka niya. Bay. Mas buwan ako pangutaan na ni mo. Notebook ka na ito ni Muhon? Honest bay, wag yun. Oo na diya. Resulta na. Di mo kapatutan mo pagod, pita ni mo. Ang pagsaunsa ba? Makauya mo gini ka. Tamdi din ang buhon niya. Buag wakdop. Nungsaw ka. Sapa di ay. Tamdi buhon na yun, pida. Sumagod. Kanang mga dumaga, di ba? Mabirahan na galis mga sudoy ba? Magsunod-sunod-sudoy. O na diha. Aron di kasi sinugingilin ba? Bay, Oo. Pero, kung ang iyong relasyon, walang mangyari, yari ka, patay ka na. Kaya di mo ginumawili mo. bay puloy. Kaya tamnan pa to ni mo taon si Desarag mo hondo. Bila patuli ko. Ipabi ko niya akong tuli. Ang gawin mo eh. Lagi! Mga bida, baka ako itong gangilin mo. Dito ka ako gangilin mo taon. Oy! Di yun. Anis pa o? Bida, tanawa ko duwak doon. Oh, anis pa. May sa tingali bay nga way na itabo para dili ko magkonsensya nga magpalayo ko kaniya. Mau babay? Dili ko magunaw na sa akong kakuha niya. Sa ato pa, sa inamigo pa na akong suwat katong purusti ang katapusan, ang buot mong ipatabot, ilubot na din mo sa kalimot, ha? Mama, urbida sa nimo. Bye-bye, Pilo. Kalimtan na ito, Sarah, ha? Ambot lang ka bay. Kaya sa pagkakaroon, ibaw ka sultihan talaga. Kimbati ko na ang kabingaw kaniya. Oh, no! Oh. Tingali lang tingali bay. Ibaw ka. Pagpadung na ko sa gate, kamugawasan ko gikas sa compound, bugat kaya ko mga tiil bay. Bugat ako mga tiil nga may lakang padung sa kawas. Mau babay. Pero gipugkos ko nga kung kaukalingon sa pagbiya. Giyotong na ko ang tarang. Bay, Piolo. Mao ka lang tilo. Bida. Gibuhat na ko ang kutos mahimo nga. Ninot magaling ihilat pero wala lang pugong lang ko. Ako? O diha pa ko atong higayon na nga lakaw kayo talikod kayo bukat kayo mo mga tililakang. Hilak na ko ato. Ikaw may kaguganta pa ka. Purbida sa nimo. Mao gani. Yolo, Oh, Risa? Deres. naanan si Nanay Huling. Ato ta sa ubos na. Niyaman ta sa second floor. Ato ta aron magkasulti mo si Nanay Huling. Okay, Risa. Lucy, Ma'am Imelda! magigsulti ko nimo. Ay, nagasulti na bitaw ta, ma'am. Pilosopo ka ha. Piluso pa, kay babay, man ko, Ma'am Imelda. Pagtarong ha, Lucy. Ala, wala gid ako maghiwi, ma'am. Ngano di ay? Unsa ikaalagad ako nimo? Mangutan ako kanimo, Lucy. Sharan, sa unsa man, ma'am? Misulti ba si Sarah sa ang problema nimo? Problema? Ngano di ay? Naaday problema. Naa kaayo. Hinungdan.
nga nakigsulti ko nimo. Mangutana ko. Tungod kay nakita na ko siya nga mihilak. Nga nang naghilak siya, Lucy? Aw basin og gibatig kamingaw ni Piolo. Unsa? Di ba, nahibaw man ka nga doon na sila relasyon, ma? Pero nga nung muhilak? Tungod ba kay nagpalayo? Oh, come on. Dili ang hilakan ng lalaking nagpalayo, Lucy. Mangita taog daghan. Naay magdagan nga lalaki sa akong anak. Dili mahitabo nga wahay manguyab kaniya. Ana agayod. Unya! Unya, ma'am, kung nakuha na ang bandera ni Piolo, unsao naman lamang. Unsa? Oh! Mapatay ko siya kung iya makanang gihimo ngadto sa akong anak. Kang Sarah! Hala, ma'am, karong panahona, no? Halos ang tanang gipakaslan. Pulos na gibakdukan, oy! Oh, Lucy! Buot mong ipasabot nga. Oh my God! May nahitabo na nila ni Sarah og ni Piolo. Mao ba, Lucy? You've gone away. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Hey, Sarah? Si Robin? Ang silabot na kong naa siya. Day? Kana, urag, gusto siya nga magawas ka o makigsulti sa nimo ba? O ikaw Wako'y ba? gana, Lucy. Masyalan? Unya, unsao man ako sa pagsulti? Gawas na dito. Ing napapaulian na lang siya. O kung dili gani mo pauli, hala, ipapaak sa tong iro sa tong silingan. Syalan, day? Papahawa siya, Lucy. Dili ko gusto makigatubang karon og tao. Nakasabot ka? Papahawa siya, ing napapauli. Unsa ba? Lihok na. Oo, hala, sige. Mao mga day. Lakaw na. Leche. Ana, nalitsin ako. Sige, aray ako, day. Samok-samok lang. Oh, Lucy. Unsa na? Ma'am Imelda? Hi na si Sarah. Nagpaabot ka niya si Robin. Papaulion lang kuno si Ja. Unsa? Mo na iyang sulti? Oh, mao ba? Oo. Mau ba gisapot siya? Iho, murag. Murag doon na gipamati sa lawas, iho. Okay, tita, sige. Di na lang ako magdugay, ha. Ari na lang ko, tita. I'm sorry, iho. May problema, tita. Sige, ari na ko. Nanuwa siya mo kawas, Lucy. Ayaw lamang kasuko. Ang masag akong guro yun, ma'am. Dili magid siya mo gawas. Mao ba? Iya man gani kong gisugo nga ipapaak sa iro. Unsa? Oops. Ay. Wa ko kasabutan ni Sarah. Unsa man? May relasyon ba kami? Ang iyang kitubag na ko. Maybe yes, maybe not. Oh, shit! Ay, Sarah. Please. Please be careful with my heart. May hugmaoning akong kasing-kasing, Sarah. Pero, doon ay other side of midnight. And better watch out. Tawagan ako siya. Si Robin. Hello, Robin. Sarah, dear. Kumusta ka? Okay ra. Buhi pa. Dapiton di ka? Sorry pero mopahaway ko ron, Robin. Mau ba? Unsa man? Dada di ka putas? Dili ko. Gusto ka ice cream? Dili ko.
Unya, unsa may gusto nimo nga akong datong diha? Dili ko gusto mapasamok. Mapahuway ko. Okay? Bye. Ay, kabullshit! Ilan na yun gi-off ang iyang cellphone. Dadanong prutas dili. Dadanong ka-ice cream dili. Ang gusto niya, mapahuway siya. Kung sa man siya, masakiton. Res, salamat kay ha. Kaya nagpahimutang sa among mga pinalitaon. Tabang na ng ako, uy. Thank you, thank you. You're Candy, welcome. you like candy? Sige, thank you. Okay, okay. Si Piolo ba? Oh, uy. Naginugtok man. Mingaw na Sara. Sa mamilain. Mao ba? May pagmubalik na lang siya dito sa ilang compound ni Sarah. Ambot ka ha? Balik pa baka na. Atong pabalikon. Nakita na mo nga magulanon ka, Piolo. Og matod pa ni Buloy. Gimingaw ko na kang Sarah. Wanay kamaturan eh. Nga no di ay, pwede kami ngawa. Wa raman? Sure ka? Sure, okay ko. Piolo, ayaw ka pala ka. Magkabalik ka mo. Liso, datigali eh. Naaya naman si Ruben. Mau pa? Ay hala, adiyot lang ha. Si Ruben, nanawag. Oh, Tubagon sa nako ha. sige, tubaga lang, tubaga. Excuse ana. Hello? Yes, Ruben. Nanawag si Ruben kang Lisa. Hello, Risa. Hello. Yes, Robin, nanawag ka? Yes. May adto ko silang Sarah. Oo, unya. Di ba pauli man ko? Wa mo ko tubanga. Diin man din siya. Ingon siya, gusto kong siyang puhuway. Mawang yung pauli ko. Anak kita, Robin, uy. Sabta lang sabkwit. Pero, wala yung kasabot niya, eh. Ang iyang tubag na ko sa diyang nangutan ako regarding sa akong propose niya. Nanguyab ko niya. Unya, unsa may tubak? Ang tubag niya, maybe yes, maybe not. Risayat akong katao eh. Ay, hala, sorry, Robin, ha. Sorry, cute. Wa man ko ni klaro si Sarah ni Ruben, Piolo. Unsay way klaro. Nahimotos iyang gisulti. Nga naman. Ang tubag ko nun ni Sarah sa dihang gipangutana regarding sa iyang gipropose na gugma. Ang tubag ko nung Sarah, maybe yes, maybe no. Oo. Mao ba? Mao to dito siya, namisita. Pero, wa atubangan ni Sarah, uy, ipapauli siya. Mao ba? Muna yung sulti na ko, Ron. Kung sila naman yun, maka-obserba siya sa kinaya ni Sarah. Base na lang, seryoso si Sarah sa ilang relasyon. Kaya dari sa kuwa, giduaan naman ko. Piolo. Panihapon na, Lucy. Andam na ba ang pagkaon? Andam na, ma'am. Ready na gid kaayo, ha? Unsa ba'y suda na to ron, ha? Naay daghang lami, ma'am. Kumplito. Seafoods. Unsa man nga klasya sa seafoods? Humba? Hanggaw ka man di ay. Nabay humba nga seafoods. Ay, seafoods gihapon na, ma'am, oy. Kay, naunsa. Giligo mo sa dagat ang baboy. Gitika ko, Lucy.
Kakaraan ba yan taon? Bitaw, ma'am. Pero, ay, sureness na ne. Tulad anay ne. Naiutan bisaya. Naiginamos. Nainununan. Kung gusto kag karne, naasad. Pili lamang. O si Sarah? Natuwa sa iyong kwarto ay. Nagamukmok. Walay gawas-gawas. Pagawasa. Day! Day, Sarah! Day! Manihapon na ta, Day! Day, Sarah! Day! Unsa mapagaw mo ko ini, oy! Mamamitingog! Baya no, ha? Kusgan ko pa ang pagtawag niya, be? Day! Day, Sarah! Day! Mamahaw na lamang ta! Tubag ako, oy! Day, Sarah! Day! Mapagaw lagi ko ini, masabot gini akong tingog! Halawa gini tubag! Uy, baya no, ha? Hala no? Unsao naman lamang, ani! Bebe! Bay pa una ko sa mamimilda! Ma'am Imelda! Ma'am! Ngano ka, Lucy? O sabihin, hitabo ka nimo, ha? Ngano kang nagpanik ka man? Ay, sinay Sara! Sinay Sara! Ngano? Wala matingog! Unsay wala mo tingog, ha? Ay, sinado ang pultahan sa iyang kwarto na pagaw na ko ginawag. Bisag iunsa na ako, wala gayon dito bag! Mao ba? Nabalag ako, tingalig! Tingalig! Tingali ko sa Lucy. Tingalig, patay na! Unsa? No! Sarah! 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 Ayan na yan guys, nandunggan na po natin ulit karong adlaw. Diri sa tanang bakak ikaw ang tinuod. I hope nga nalingaw mo guys. Og magkaon sa ko guys, oy. Saon naman ning bisinta kayo ani guys. Man ani magluto na putag siumay. Nagmukbang sa ko guys. Nagmukbang pero wag ipakita unsay gikaon. It's an ordinary food lang naman siya guys, nothing special. Chorizo og itlog guys, chorizo. Yan, itlog.
And we're done. We're done, guys. We're done.